Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan taga Santa Isabel di Polog City. Bugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang halos parok na gani iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana maluoy gani ko siya. Ako siyang ingan nga kanang masuway ko nang kanang yakima ma kay mauman ang siyo ko kami na sa radyo ba mo to yung gisuwayan si mana nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabatal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukad pag sugod na ako ginawara, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong resistensya. Kung bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 8 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Unang tudling sa atong mga balita karong buntag sa atong balitang international. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ug tanong gikun din na karon sa mga lideres sa lain-laing nasod ang kudita ug pag-aresto sa mga tagas nga opisyal dito sa nasod Myanmar. Sa buwag nga mga pamahayag gikun din na sa Estados Unidos, sa Singapore, United Kingdom ug lakip na ang pipila ka mga nasod dinhi sa ASEAN. Ang nahitabong kudita sa nasambit nga nasod. Sa gipalugwa nga pamahayag sa Estados Unidos sa nga manubag gayud niini ang kinsa mga tawo nga nagpaluyo sa nasampit nga lakang. Kabahin niini gikan na inusaban ni UN Secretary General Antonio Guterres nga angay irespeto ang tawhanong katungod ug angay matud pa tahuron usaba sa mga leader ang democratic reforms. Sa usa ka pamahayag gikan na yun usaba nga majority sa ASEAN nga mga nasod ang hands off una sa nasampit nga issue diin apil na niini ang nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong balita, ginakonsidera matud pa karon ni sa Biden administration dito sa US niya ang pagpataw og bag-ong sanction sa batok sa North Korea og bisan posibleng aksyon na batok sa nasod Russia. Matud ang US Secretary of State Antony Blinken. Lagi pa sa mga posibleng paghahimuon ng lakang niini kalambigit sa denuclearization dito sa Korean Peninsula, mao ang dugang sanctions sa mga democratic incentives. Samtang nabahala usaba si Blinken nga sa violent crackdown sa mga rallyista dito sa nasod Russia tungod sa pag-aresto sa libuan katawo nga nagasinggit karon sa pagbuhi sa gikulong opposition na leader nga si Alexei Navalny. Wausaban nagkumita si Blinken sa partikular nga sanction sa batok sa Moscow. Sa karon, ginareview na ni Blinken ang posibleng mamahimong aksyon na batok dito sa nasod Russia. Ingon man ang pag-sud o pagpanghilabot kuno sa nasampit gihapon nga nasud nga na sa milabay ng eleksyon atong 2020. O gauban pang mga issue nga adunay kalambigitan o nagkabingkil ang duha ka mga nasampit nga nasud. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Duga nga sa atong mga balita, nihinay karon ang operasyon sa mga pabrika dito sa nasud China tungod usaba sa bagong wave sa coronavirus dito sa northern na portion sa nasampit nga nasud. Kinimatod sa Purchasing Managers Index kon PMI nga maoy ginagamit pang sukod sa manufacturing activity kung asa ni sadsad sa 51.3 ang unang bahin sa tuig, mas ubos kini sa 51.9 nga napating ni atong buwan sa Disyembre 2020. Matug ang National Bureau of Statistics Senior Statistician Zhao King He,
Pamatuod nini ang hilabihang naapektuhan sa nasampit nga COVID-19 infection sa ang produksyon o operasyon na sa dagkong mga kumpanya. Gikan na yun sa nasampit nga opisyal nga bisa na apektado sa pandemya ang mga pabrika. Hinay-hinay nang nakabangon kuno ang ekonomiya sa nasampit nga nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala yung tudling sa atong balitang internasyonal karong buntaga. Halos sagad na matud pa ang kapasidad karon sa mga ospital dito sa nasod Portugal. Kinisubay sa taho gikan sa Health Ministry diin gikan na yon nga hinay-hinay nang nagkahurot ang bakante nga mga katre sa mga hospital dito sa intensive care units kon ICU sa dagkong mga bay tambalanan sa nasambit nga nasod. Gikan na yung isang ko sa 16,000 ang ihap sa mga napating nga kaso sa coronavirus sa dito sa nasod Portugal. Samtang kapin 300 usab niini ang nakabsan o gakabsan sa kinabuhi matag adlaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Perteng daghana ha, 300 matag adlaw ang makabsan sa kinabuhi tungod sa COVID-19 na dito sa nasod Portugal. Tinig ng bayan. Alaw man ato nga dili gyud na moabot in taon dinis nasod sa Pilipinas, ha, kay asa in taon nato ibutang kining kun ugaling daghan ang ma-confine, ma-isolate nga mga coronavirus infected patients dinhi particular sa atong lokalidad ito. Alas 5:13 ang atong oras. Atong ginahulat ang signal gikan sa atong kauban gikan sa may Mega Market. Ay ana-ana. Ana-ana ang atong kauban si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano armuhatag nato nini nga mga presyo sa nagunang palaliton sa Mega Market ning Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siron, ang presyo sa gulay dinhi sa Kidapawan City Public Market sa stall number 151 ni Ante Bebeng kung asa naagoy pagtaas sa presyo na pud sa gulay. Ang patatas gikan sa 80 ang kilo na himo nang 90 pesos ang kilo. Ang kintaki dati kay 80 ang kilo karon 90 pesos ang kilo. Ang pipino na sa 40 pesos ang kilo. Ang radish gikan sa 60 pesos ang kilo karon 70 pesos na. Ang petchay na sa 100 pesos ang kilo. Ang dahon sili tag 5 ang bugkos, ang kamuti tops na sa 10 ang bugkos, ang kangkong na sa 10 ang bugkos, ang alugbati na sa 10 ang bugkos, ug ang saluyot na sa 10 ang bugkos. Ang carrots gikan sa 80 pesos ang kilo na himo ng 90 pesos ang kilo na apoy tag 100 pesos ang kilo depende kini sa sizes niya. Ang sitaw na sa 10 ang bugkos nasa 50 ang kilo, ang okra na sa 10 ang tali. Ang talong dati tag 80 pesos ang kilo pero karon tag 90 pesos ang kilo. Ang kalabasa nasa 20 pesos ang slice. Ang repolyo gikan sa 80 pesos ang kilo na himo na siyang 1 ka gatos pesos ang kilo. Ang ampalaya na gihapon sa 1 ka gatos pesos ang kilo. Ang Chinese petchay na nasa 80 pesos ang kilo. Ang sari nasa 10 pesos ang putos. Ang tawgi nasa 100 pesos ang kilo. Ang sayote nasa 10 pesos ang isa. Ang sibuyas dahon na nasa 1 ka gatos ang kilo. Napoy tag-jis ang bugkos. Ang bisol nasa 40 pesos ang kilo. Ang munggo nasa 10 ang putos o nasa 1 ka gatos ang kilo niini. Ang takway nasa 10 ang balot. Mao ka na ang presyo sa gulay dinhi sa Kidapawan City Public Market o sa mga nagaplano nga Bulacau o Public Market. Gina-remind mo nga dalon ninyo ang iyong CCTS kay kinahanglan na kini bago ka mo makasulod sa ato ang Mega Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig Siete, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 16 minutos o manmirabayang alas 5 sa buntag. Daghang salamat, Tinig Siete, Grace Labagnao Castellano sa nasambit nga report. Gulay pa lang to ha, pero ang isgutanan sa presyo, gatos-gatos na. Maunang kung ano na pa mo'y bakante in taon din na sa inyong nataran o din hagilin sa inyong mga panimalay. Bisan katong mga gagmay, bitang mga tawag din, mga lata o mga plastic in taon. Kamutangi po ninyo, bisan na lang mga batong dihag pang ampalaya na to diha o kining pang sili, no? Tanom-tanom ta din ha kay aron na kining bisan kining mga palaliton bitaw nato nga gulay nga pwede rang mabuhi din ha sa ato ang kilids panimalay. Tinatamutuyo pag adto sa palengke aron na paliton, no? Alas sa 5:17 ang atong oras sa atong pagbalik at ang ninyo ang mga balitang nasyonal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ay no best.
Gosh, ano malipayon mang kapirmi? Usa imo sekreto. Naabaday sekreto nga isulti, besh. Bitaw, iyang rutuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na, ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, besh, nga makapalipay man? Makapalagsik, besh. Bisang kanunay mong pwisi sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa, besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kanambi ba da ay anak, besh? Lah, dris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa magigiling organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga-Birada, Kidapawan City, kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyahang ginahaplas. Mag-yampak po, mag-hawang saging, mag-pikit siya. Mag-inom sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:19 kamo padayo nagapaminaw dinhi sa Tinig ng Bayan ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Alang sa inyong mga punto, mga reaksyon ha, o mga reaksyon sa ato ang mga mulo. Kini nga mga balita usab. Isend lamang kana sa 0977-182-5833. Atong sublion ha, 0977-182-5833. Oga, paki-like ko sa atong Facebook page ang Joy FM 105.7. Og ingon man ang Joy FM TV Kidapawan. Sa mga detalye sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Aprobado na sa Committee on Constitutional Amendments sa Kamara ang Resolution of Both Houses number 2 nga ginasulong karon ang Economic Charter Change. Kinihuman nga makakuha sa 62 nga botong yes o gatulo ang nag-no o gatulo usab ang nag-abstain. Inungdan na sa pag-adapt sa naasoy nga bill nga adunay amyenda o karon isang atnangan sa plenaryos kamara. Kasayran nga sa maong version, gitang-tang ang proposal nga tugtan ang mga langyaw nga tawo nga makapalit o makaangkon o yuta dinis na suda Pilipinas. Kabahin nini gitatawa sa chairman sa naasoy nga komite nga si Representative Alfredo Garbin. Nga sentro lamang sa naasoy nga chacha ang restrictive economic provisions ug walay bisan unsang plano nga isingit pa ang bisan unsang term extension. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang pa sa ato nga mga balita karong buntaga. Paabot na kuno dinhi sa Pilipinas ang bakuna kontra sa African swine fever. Na di lang day tao nang inahanan og bakuna, apil ang atong mga baboy. Kana ang giasoy ni Department of Agriculture Secretary William Dar. Gikan ayo ni Dar nga gikan ayo ni Dar atol sa House Committee on Agriculture and Food hearing kagahapong adlaw. Kalambigit sa pagtaas sa mga nagunang presyo sa mga pagkaon. Namato ni Dara, padayon silang nakigalambigit sa lain-laing nasod nga nagahimo og bakuna kontra sa ASF. Partikular nga gipunting ni Dara ang nasod Vietnam nga nakagita na og maayong resulta sa trial sa ilang ginpatigayon nga vaccine manufacturing. Gikan ayon usaba ni ini nga giabagan usab sa Pilipinas.
O ginahulat to sa basa nasod Pilipinas ang ASF vaccine nga hinimo sa United Kingdom nga sa kasamtangan anaa sa advanced development stage. Ang Estados Unidos usab nga nagatabang dito sa nasod Vietnam aron na mapadali ang pagproseso niini o mahatagan nag-igong solusyon ang pagkatag sa ASF sa bisan asang bahin sa mga nasuda dinis kalibutan. Nakita karon sa Department of Agriculture ang ASF isip usa sa mga hinungdan nganong nisutoy ang presyo sa kaning baboy sa atong mga merkado. Ni uso sa matud pa ang supply sa baboy human nga daghang mga hog raisers ang naapektuhan sa ASF gikan ni atong tuig 2019. Tinuna kining nakasud dinhis nasud Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 sa atong oras. Kanetong baboy 150 lang. Karon anas to 40 kuno ang kilo ah. Matay no, perti nagyong layo as presyo. Sa laing bahin gusto nga paimbestigahan karon sa makabayan na Black Didos Camara ang pagkatag kuno nining mga barkos China nga nagpatigayon og illegal nga mga aktibidad o dredging dinhis nasud Pilipinas. Ilaom sa House Resolution Number 15-28, giasugyot sa maong grupo nga imbestigahan o tukuyon sa House Committee on Natural Resources ang naasong issue. Enero 29, ning kasamtangang tuig dihang gisita sa Philippine Coast Guard ang og uban usaba ang Bureau of Customs ang usa ka MV Zone High 68 nga nag-dredge kuno dinhi sa uluhang bahin sa Pilipinas. Kapi na usa ka tuig na kuno nga nagpabilin ang maong barko dinhi sa Pilipinas ug wa gani masayod ang mga awtoridad kun unsa gyud ang hinungdan sa pagpundo niini. Matod sa Makabayan Black, ulahing nakita usab o pinakaulahing nakita usab ang usa ka dredging ship usab nga gina-operate sa usa ka HK Weifeng Hangyo Limited nga 13 kilometros ang gilayon gikan sa Orion Point dito sa probinsya sa Bataan. Dili matod pa kini ang unang kahigayunan nga adunay na dakpan ang mga awtoridad ang Chinese manned dredging ship nga nagpatigayon sa illegal nga aktibidad hinungdan nga gikinahanglan na kuno kini nga hikutaron nga nasawanan sa Kongreso aron mapasar ang tuod og ligong resolusyon aron batukan ang nasampit nga mga aktibidad nga posibleng ginatugutan kuno sa kasamtangang administrasyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin og dugang sa atong mga balita karong buntag, andam na matud pa ang China nga ipadala dinis na sa Pilipinas ang donasyon nga 500,000 doses sa COVID-19 vaccines gikan sa pharmaceutical company nga Sinovac. Matod ang National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr., kinahulat na lamang sa China nga maaprubahan ang aplikasyon sa Sinovac nga sa Food and Drug Administration alang sa Emergency Use Authorization kon EUA. Matod ang Secretary Galvez sa oras nga maaprubahan kini dayon kining i-transport dinis na sa Pilipinas sama na lamang sa gipanganti o gisaad ni Chinese President Xi Jinping nga usa kalakang kuno nga pagtabang sa nasod sa Pilipinas taliwala sa COVID-19 pandemic. Tuyo sa maong donasyon, gilauman usa nga moabot din sa nasod Pilipinas karong buwan sa Pebrero ang unang batch sa Sinovac vaccines nga gipalit sa gobyerno sa Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Duga nga sa atong mga balita og laing hisgutana ni ah, dili na ni COVID o epekto sa ASF. Hisgutana na po ni election sa yuhan no. Gipadayag karon sa pamunuan sa Commission on Elections kon COMELEC nga ilan ang ginatun-an ang pagbawal sa pagpatigayo sa face to face. Nga pagpangampanya karong umaabot eleksyon, matod sa tigpamaabas COMELEC nga si James Jimenez ang naasoy nga lakang pamaagi kuno sa ahensya aron mapaniguro nga luwas ang tanan na gikan sa pandemya. Matod ni Jimenez nga tinaw og tatawa karon nga mga takna nga adunay mga bagong pulisiyang ipasar ang ilang komisyon aron mapaniguro nga layo ang tanan sa COVID-19 infections. Gikan ayon ni Jimenez nga nakita na nilang opsyon ang pagpatigayon sa kampanya pinaagi sa online. Sa karon, sigo ni Jimenez, nakigalambigit na sila sa Interagency Task Force
para planchahon o ipinalisa ang haum ng mga pulisiya alang sa umaabot eleksyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Online na ang kampanya karong umaabot eleksyon. Posible lang, posible ha. Nakai-reaction kalambigit nini. I-text lamang ka na sa 0977-182-5833. Kasi naduna kay reaction ba? Okay, online na ang kampanya. Katong mga sagad na bang kuan, karang gatungul-tunol, magbinairanay. Mag-online money transfer na po dahin eh. Trabahuso na para sa mga mupalitay ang boto. Alas 5.27 ang atong oras. Mayong buntag dahil kang Sofia Solomon. Dina sa may kamasi, President Rojas, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ha? O sa Danang, Saladan o Solomon family. Oga sa tanang niya nga mga o tanang kaigsunan sa Iglesia ni Cristo. Mayang buntag ha, dinyo din ha sa may barangay Kamasi. Mayang buntag usap kang Elmer Sayawan. Mayang buntag o kang Dede nga Lungagan. Anti Maribel Lugungan. Lugungan din eh. Oh, nagpabaliktad-baliktad may ang letra dari sa may tinuod ining apelido. Og sa iyang mga anak og Uncle Domingo no. Og si Auntie Jocelyn. Mayang buntag ninyo ha, dang salamat sa inyong pagpaminaw. Oga sa iya ko ng papa oga sa iyang bana nga si Jonathan Sayawan nga naas Davao City. Maayo nga buntag ninyo dahil salamat sa iyong pagbaminaw. Alas 5.28 ang atong oras Philippine Standard Time. Mubalik kita sa atong pagbalik at tanginin niyo ang mga detalye ining atong mga balitang probinsyal ha. Magindanao IPH ni dawat og hinabanggikan sa langyang ahensya ni Ka-12 nilihok na aron batukan ang kuno pagpang-recruit sa New People's Army sa mga tunghaan samtang sundalo sa Marona sa engkwentro sa AFP og NPA dito sa probinsyas Bukidnon. Kanaguban pang mga balita at ang ininyo sa atong pagbalik human lamang ini pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini, kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kopiyaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Kopiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapo di mong batihan ka ng makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit at ang yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong una-una. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kopiyaki, yummy! Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 30 minutos human may labayang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ining mga tangna atong siren karon ang mga panghitabo og mga balita gikan sa lain-laing rehiyon dinhi sa isla sa Mindanao. Unang tudling sa atong balitang probinsyal. Atong siren karon ang mga katikaran og panghitabo sa may Davao Oriental area. Ana na sa linya ang atong kauban gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Oo. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ka Andrew Sikop sa hiusang puwersa sa Davao del Norte Criminal Investigation and Detection Group, Santo Tomas Municipal Police Station, ugbani-bani Davao Oriental Municipal Police Station, ang usa ka most wanted rape suspect sa munisipyo sa Banibanay sa niaging adlaw. Gili na ang suspect ay si Zoling Katwadiji, 23 anos, na sayran niya gikan din sa Bayugan Agusan del Sur na sa pagkakaroon residente sa Buroksayit Barangay Rangay, Banibanay, Davao Oriental. Nasikop ang mga suspect
tungo sa warrant of arrest na nilipagawa si Judge Kermel Grado sa Regional Fire Court Branch 4 sa Panambo City, Davao del Norte. Tumalas sa Santo Tomas Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Frederick Belli, top three most wanted persons sa munisipyo sa Banay-Banay ang maong suspect. Samtang pagdaniyon na ang pag-iwis sa kasi sa COVID-19 sa Davao Oriental Provincial Medical Center Sangres, iba-ibay na ang natala ng mga recovery niini. Sa 40 ka mga hospital staff na nagpositibo, 24 na ang nakarecover noon. Bisan pa man sa kadaghan natin nakarecover, asymptomatic man o mali simptomas, ang tanang kaso sa COVID-19 sa maong pasilidad, padayon na gina-isolate sa quarantine facility, ano na siguro na dili na kini magkatakod sa ulan. Kasamtaman ang naalamang sa 18 ang nagpabiling aktibong kaso sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Kamatitlan na temporary yung naka-lockdown ang maong hospital, pwede inero 25 counted sa PCG sa bulan sa Pebrero aron nga masundol kayo ang pagpuyanap sa maong sakit. Sa Pisas Bayo, niklaro ni Davao de Oro Vice Governor Marikal Zamora na dili ko na siya positibo sa sakit sa COVID-19 dahil sa mga impormasyon ni Redungan sa probinsya bahin kanya. Masagpa sa Vice Governor na sayra niya nga posible na nalilibong uban sa impormasyon tungkol sa official statement sa First District Congressman sa Davao de Oro Manuel Y. Corat Zamora na post niini sa iyang Facebook account. Sigun pa ni Zamora, wala po na nabasa o tarong ang mga statement, hinundan sa pagkakag sa maong fake news. Para sa Tinig ng Bayan, Tinigote, Zilin Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, ako bang Jilin Siban, gikan sa munisipyo sa Caraga sa Davao Oriental. Ara sa Pilipinas sa 34 minuto sa mga ng alas 5 sa buntaga. Mayo nga buntaga nga Jimmy, Jimmy Santa Cruz. Oh, big time pud ni. Samtang nga sa detalye sa atong mga balitang probinsyal atong lakbitan karon ang probinsya sa Maguindanao. Gihatag na kagapong adlaw sa Ministry of Health sa Bangsamoro Region in Muslim Mindanao ang ambulance o refrigerated vaccine transport vehicle ngadto sa Maguindanao Integrated Provincial Health Office kon IPHO aron mapauswag ang ilang serbisyo sa pagatubang sa coronavirus disease sa 2019. Si Dr. Amiril Usman, ang acting Barm Health Minister, mao'y nitunol sa ekipo ngadto sa IPHO Maguindanao pinaagi kang Chief Dr. Elizabeth Samama sa gihimong seremonya sa Provincial Hospital Compound sa Sharif Aguac, Maguindanao. Ang mao mga pasilidad gabayan sa hinabang ang gihatag sa tulo ka transnational donor sa partikular ang United Kingdom Government, International Organization on Migration o ang Government of Germany gawa sa ambulance o cold chain refrigerated transport vehicles. Didawat usab sila vaccine refrigerator, generator set, solar panels o ingon man kining emergency hygiene kits. Samtang nga sa laing bahin og dugang sa atong mga balita karong bunta. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Atong lakbitan na kining balita gikan usaba sa may area sa Zamboanga. Patay sa gilunsad nga operasyon sa kapulisan sa Zamboanga City kagahapong adlaw. Kagahapon sa kadlawon gyud ini. Ang trusted aid sa sinaligan sa napatay nga ASG leader nga si Isnilon Hapilon. Matod sa PNP, gikasa sa kapulisan ang operasyon human makumpirma ang presensya ni ini nga nagtago dito sa nasambit nga syudad. Giila sa police official ang napatayng bandido nga mao si Arasid Adking Halisam alias Goro Ara. Alas 3 sa kadlawon gihimo ang operasyon sa pagpanguna sa PNP Intelligence Group para iserbe ang warrant of arrest sa batok kang Halisam tungod sa kasong paglapas sa RA 9516 sa kon illegal possession of firearms and explosives. Imbis nga itahan ang kaugalingon na nakigpinosilay ang sospek sa mga muarestong pulis gamit ang kalibre 45 nga pistola hinungdan sa iyang kamatayon. Kasayran nga giplano sa teroristang Abu Sayyaf nga magpahigayon og pagpangatake sa Zamboanga Peninsula Region o ingon man dito sa Basulta Areas aron ipanimalos ang kamatayon sa ASG sub-leader nga si Mondi Hawadjaan. Matod kang PNP Intelligence Group Acting Director Colonel Warren De Leon, ang maong sospek na hilakip sa 2018 na periodic status report on local terrorist group.
Alas 5.36 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Iningatak na, una kita mo libot pa sa ubang mga rehiyon din sa Islas Mindanao. Atong siron karon ang pinakaulahing panghitabo sa bagikan sa Pipalma area ng probinsya sa North Cotabato. Ana, sa linya, ang atong kaubang si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Isang delivery truck driver na naman ang natimbog ng mga kapulisan na sa ikinasang drug bypass operation katanghaliang tapat kahapon, ikalawa ng araw ng Pebrero 2021, partikularmente sa Purok Bougainvillea, Barangay Poblacion 2, dito sa bayan ng Midsayat. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel John Meridel Kalinga, ang hepe ng Midsayat Municipal Police Station, matagal na di umano nilang tinitiktikan ang aktibidad ng isang driver ng delivery truck na sangkot sa mga tinatawag na long distance travel ng mga soft drinks at ang kanyang mga koneksyon sa pagbibenta ng shabu. Kung kaya't nang kumagat ito sa pain ng Municipal Drug Enforcement Unit kahapon ng tanghali, ay agad na ikinasana ang pag-aresto laban kay Vidal Abangan Paquera Jr., 41 taong gulang, may asawa, driver at residente ng Purok Manggad, Barangay Central Glad, dito sa bayan ng Midsayap. Sa inisyal na investigasyon, nabentahan nga ni Paquera ang kanyang asset o puso buyer ng isang pakete ng pinaghihinalaang shabu at ito ay nasamsam sa kanya kabilang na ang 1,000 pisong mark money. Hindi na itinanggi pa ng suspect ang paratang laban sa kanya na siya namang ikinabigla ng kanyang amo. Ayon niya dito, sa kanyang pinagtatrabahuan ay talagang hindi niya batid na may mga pasimpleng illegal na mga gawain etong si Paquera. Matatandaan ang mga noong buwan ng Oktubre ng nakaraang taon, ang kapatid nito ay pinatay din dito sa bayan ng Midsayap, sa particularmente sa Barangay Poblacion 4, at ito ay sa pagsisiyasat ng kapulisan ay pinaghihinalaang ang illegal na droga ang isa sa maaaring anggulo kung bakit ito pinagbabaril. At kung kaya ang kanyang mga opisyales sa barangay doon sa Barangay Central Glad ay halos hindi makapaniwala na nagpapatuloy ito dahil nga sa nangyari sa kanyang nakakatandang kapatid. Gayun pa man ay talagang sinabi ng kapulisan na seryoso sila sa pagpapatuloy ng kampanya ng gobyerno laban sa anumang uri ng illegal na droga. Yan ang latest na balita mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, Laguna. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto gikan sa Pipalma area ng probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang wala hintudling sa atong balita karong buntag sa atong balita ng probinsya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ipang himakaka sa 403rd Infantry Battalion sa Philippine Army ang pasiatab sa CPP-NPA nga napatyan sila sa daghang mga sundalo sa engkwentro sa lungsod sa Kabanglasan, Bukidnon. Kinihuman unang gibutyag sa nagpailang siya Derek Magtanggol nga walo ka mga sundalo ang namatay og daghan ang samaron sa maong engkwentro sa Milabayng adlaw. Gibutyag ni 403rd IB Commander Brigadier General Ferdinand Barandon nga may usa lamang kasundalo ang natapsingan apan ana-ana sa luwas nga kahimtang. Nagtuo sa bang general nga may mga samaron sa bahin sa mga rebelde tungod sa mga dugo nga nakit-an sa encounter site. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.
Samtang sa laing nga bahin na, gipakusgan na pa sa National Intelligence Coordinating Agency kon NICA ang ilang paningkamot aron na pakusgon o gapakgangon ang recruitment activities sa kuno Communist Terrorist Group nga New People's Army kon NPA sa lain-laing kolehiyo o universidad dinhi sa Region 12. Kini human gikumpirma sa nasambit nga ahensya ang recruitment activities sa NPA o allied organizations niini ngadto sa mga magtutungha, partikular sa Mindanao State University dito sa Jansan. Ang maong universidad na hilakip sa listahan sa colleges and universities sa nasud di nagtunhay ang kuno recruitment activities. Madugang NICA Region 12 Director Eduardo Marquez, ang maong kalihukan gikumpirma mismo sa kaning NPA rebel nga nasikop og ni-surrender sa mirabayang mga tuig. Usa na niini mao si Noel Ligaspi o si alias KFren nga kanhing tigpamaba og Deputy Secretary sa NPA Far South Mindanao Revolutionary Committee. Nitahan siya sa iyang kaugalingon uban ang iyang kabigas ni adtong January 2018. Anaa siya sa iyang senior year sa pagtungha sa kursong political science sa dihang naagni og niapil sa maong kalihukan. Itataw ni Marquez nga mao ang chair sa Security Awareness and Knowledge Management Cluster sa SOCSRGEN Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga magpadayon ng ilang paningkamot aron mapalap na gangana sa katawhan ang mga butang nga giginahanglang likayan o dili mapabayan ang kaugmaon sa daghang mga kabatanunan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas, 43 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik ang mga balitang lokal at ang inyong mga detalye ini human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Sir, magbuntag sa inyong tanan. Ako si Rui Beligas, nga taga Magpit. Mangutanong ta ko, sir, ngano mang mahal man ang presyo sa baka kaysa kabayo nga presyo? Og dang salamat sa tinig ng bayan. Wabarani pang hindi naka-adapt sa karni ng kabayo upang kainin. So, ibig sabihin, ang baka is well-adapted. Ito ang kinakain natin regularly. Ang karning baka, malakas ang bakit, malakas ang binta. So, ganun, kaya posible na malakas ang supply, malakas ang demand, mataas ang presyo. Yung like kasi, itong baka, mataas ang demand. Maraming bumibili ng live. Winding pa lang gusto nilang bilhin. Yung bagong lutas, marami nang bibili. Para sa tinig ng bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Alas 5.44 at ang iyong detalye niining atong mga headlines sa atong balitang lokal. Lalaki angol human gitiro sa Gidapawan City, libreng pagproseso sa CCTS ID. Gihan niya garon sa city government. Duha ka tawo sikop sa buwag nga bypass operation sa PNP og pamilya sa walo ka missing sa linog. Nidawat og pinansyal nga hinabang gikan sa provincial government. Nak, naunsa man ang bata? Kaniha ra man magsigig hila. Ligoto mangud ni ma, wala mangud kay gatas. Anak, di magiing na nataka pag tumaraan ang oleferasi. Dugay na ko nag-inguni mo nga kanang oleferasi, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo, suwaye ang oleferasi. Salamat sa oleferasi. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool na butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule o saka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghisgutan ha. Ang anemia o sa kakondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo.
usa sa hinungdan ini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diya mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nganong niwang man, di ba makalungog mo maingon, wasig bitukon ka, daghan nakabaluan ang mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia, ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron, ang stress o kanunay nga pagbilar, makapaanemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil o nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog o ang ikaupat, maglisod sa paginhawa o paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement, kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton, kung aduna kamoy mga balatian o di ba kaha mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:49 na Philippine Standard Time. Sa mga detalye sa atong mga balitang lokal karong tagna. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balita nga lokal karong buntaga sa Marong Gidagan sa Bahay Tambalanan ang sa kalalaki human giluthang sa wa mailhing gunman sa Purok 3 Barangay Binuligan kinabawon City alas 3 sa hapon kagahapon adlaw. Gilas kapulisan ng biktima nga mao si Milanio Tancio Pasoles hingkod ang panuigon ng mulupyo sa nasambit nga dapit. Subay sa taho naglingkod lamang si Pasoles sa atbang sa sari-sari store dihang kalit ni Gutho ang gunman og sa way daghang rason gitiro ang biktima dahil nilali na paingon sa hilit nga bahin sa dapit ang suspect human mahimo ang krimen. Samtang gidali pagdagan ngadto sa Cotabato Provincial Hospital ang biktimang si Pasoles nga karon nagpaayo na sa samad nga iyang nahiaguman. Nakuha sa crime scene ang tulo ka empty shell sa .45 pistol nga naa karon sa PNP Crime Laboratory alang sa ballistic examination. Wa pa matinos kabulisan ang motibo sa krimen samtang galigid ang imbestigasyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Samtang dugang tudling sa atong balitang lokal karong buntag, abot sa 200,000 pesos nga cash assistance ang gihatag sa Cotabato Provincial Government ngadto sa 8 ka mga pamilyang namatyan tungod sa linog ni adtong 2019. Personal nga gitunol ni Governor Nancy Katamco ang pinansyal nga hinabang nga nagbalor 25,000 pesos sa matag usa. Og ingon man dungan niini ang usa ka sako nga bugas usab. Kadaghanan sa mga benepisyaryo mga ginikanan ug suon sa natabunan sa landslide sa dakong bahin na dito sa Barangay Bato Makilala. Tumong sa maong hinabang nga hingpit makompleto ang pagtindog sa ilang nga panimalay og pampalit sa nag-unang panginahanglan sa ilang pamilya. Una niini nihatag na ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Division og gapin 29.7 million nga cash assistance alang sa 2,978 ka mga pamilya nga naa sa high risk area nga nidawat og tag 10,000 pesos samtang 15 million pesos usab ang nahatag alang sa 1,472 ka pamilya nga nagub-an sa ilang panimalay human gikusukuso sa linog. Sa karon ligon nga nakigtambayayong ang provincial government alang sa hingpit nga pagmuntar sa relocation sites sa mga barangay nga delikado nang kapuy-an sa mga residente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:51 ang atong oras sa laing bahin.
Kapina 3,000 katawo na ang libreng nahatagan sa COVID-19 na contact tracing system ID sa lokal nga kagamhanan dinhi sa Kidapawan City. Kini ang giasoy ni City Information Officer Attorney Paolo Evangelista human nagisugdan ang programa alang sa publiko atol sa pag-abli ning buwan sa Pebrero o gipahiluna at bang mismo sa City Hall. Dinhi libreng gihanyag sa LGU ngadto sa mga taga Kidapawan ang pagproseso sa CCTS application online. Ingon man ang printing o lamination niini. Sigo ni Evangelista tumong niini nga makabato ng tanang local residents sa ilang kaugalingong CCTS ID nga hingpit ng ipatuman o pangitaon sa tanang dumudoong sa pampubliko o pribadong establishmento karong buwan sa Marso. Abli ang maong serbisyo gikan alas 8 hangtod alas 5 sa hapon at bang dinha sa City Hall. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:52 ang atong oras sa Philippine Standard Time. Samtang dugang sa atong tudling sa balita, pulisa report una kita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sigpaw sa kapulisan ang 31 anyos nga suspect o kining mga drug courier sa human gilunsad ang bypass operation sa barangay Saging. Una nini ha dito sa may barangay Saging, alas 10 sa buntag kagahapon adlaw, gila sa PNP ang dinakpan nga mao si Kelvin Casanapalo, 31 anyos minyo residente sa Purukmangga, barangay Saging nga makilala. Nakuha gikan na kaniya ang unom kasasyay sa suspected shabu, balora 3,000 pesos o mark money nga gigamit sa operasyon. Samtang dinhis Kidapawan City, sikop usaba sa bypass operation ang 18 anyos nga si Marka Brian Candado Habines, murupyo sa barangay Santo Niño ning Dakbayan. Nakuha sa operasyon ang usa ka sachet sa suspected marijuana og mark money, hinungdan na sa pagkasikpaw sa suspect. Ang duha ang karon gibalhog na sa PNP custodial facility og magatubang sa kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:53 sa buntag. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexy katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's E-L-A-I Resort. Ay na, Besh! Ano malipayon mang kapirmi? O sa imo sekreto? Naabaday sekreto nga isulti, Besh? Bitaw, di ang ratuoy. Nag-uukera coffee mini mister. Mauka na ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, Besh, nga makapalipay man? Makapalagsik, Besh. Bisang tanunay mong pwisi sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong ka na mong duha? Ug ang makapalami pa, Besh, kay paskog ay si mister. Halak ka, uy! Kanabi ba di ay anak, Besh? Na, diris ako! Asa ka, Besh? Magpalit po kong Okira Coffee, Besh, kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 55 minutos uman mirabay, alas 5 sa buntag. Alang sa inyong mga reaksyon sa itong mga taho, ingin man mga mulong na gusto ninyo ipadangat nga nisibianan sa Joy FM. Patikula sa itong turmanong Tinig ng Bayan, isan lamang ka na sa 0977-182-5833. At usabliyo na, 0977-182-5833. Samtang kagapong adlaw usab, ha, sikop ang usa ka wanted person na dinhi sa Kidapawan City. Ipatigayon ang operasyon na dinha sa may barangay Mateo, Kidapawan City. Diin ang sospek, mao si Esmeraldo Watin Cayog, alias Loloy. Ngapil sa top 9 most wanted person dito sa Digo City PNP. 27 anyos kini siya, ha, minyo oga residente gihapon sa nasampid ang dapit. Iasikop ang sospek, subay usab sa kaso nining giatubang kasong homicide. No?
Oga ang warrant of arrest nini gi-issue matod pa ni Judge Marivic Trabajo Daray, presiding judge sa Branch 18 sa Digo City, Davao del Sur, niadto pa nga October 23 niadtong milabay nga tuig. Ang karon ang maong suspetsyado anaana sa detention facility sa PNP. O gitakdang ihato da dito sa Digo City diin niya gikatubang ang kaso. Alas 5:56 ang atong oras, ning tagna atong siren karon ang mamahimong dagan sa panahon. Ana sa linya gikan pag-asa DOST sa Awang Airport ang atong kaubang si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Maraming salamat ka Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating tagasubaybay. Narito ang talaga ng panahon sa loob ng 24 oras. Sa kasalukuyan, umiiral po ang Northeast Monsoon High Amihan na piktado halos ang buong bansa. Wala po tayong inaasahan anumang namumuong sama ng panahon o low pressure area sa loob po yan ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinapawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato, ay makararanas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan, maliban na lamang sa pulupulong mahihinang pag-ulan dulot po ito ng Amihan o Northeast Monsoon. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa Hilagang Silangan at ang mabaybayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatagot ng ating temperatura dito po sa Kinapawan ay sa pagitan ng 21 hanggang 31 antas sentigrado. Ang araw po ay sisikat o sumikat sa ganap na alas 5:59 at tulog naman po ito mamaya sa ganap na alas 5:49 ng hapon. Mula po dito, sa pag-asa di Stico Tabato Airport na aking ulat panahon, ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Oras sa Birbina, 58 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa buntag. Dagang salamat sa atong kaubang si Roy Humawan gikan sa pag-asa DOST. Alang sa inyong mga mulog opinion ha, isa lamang ka na 0977-182-5833. Paki-like sa ato ang Facebook page ang Joy FM 105.7. O gaingon man ang Joy FM TV @kidapawan. Okay. Joy FM TV Kidapawan. Paki-like ka na ha, aron na kanunay kita nga managuban ganin sa inyong tulumanon. Mayong buntag dai kang Annabel Ko. Mayong buntag ha. Og mayong buntag usab kang Mary Ann Marundan gikan sa May Padambo City. Og mayong buntag usab kang Aldrin Bo gikan din sa May Lanao Kinabawan City. Daghang salamat sa inyong pag-uban ngani sa inyong tulumanon. Alas 5:59 na. Usa ka minuto na lamang bago mutang mutungtong ang alas 6 sa buntag. Wa na kita igong oras sa atong pagpanag-uban ha. Mosunod na ang atong kaubang si Rumi Iluspa alang sa dugang hisgutanan o pagyagyag kaninyo sa mga dugang mga impormasyon o mga taho karong buntaga sa adlaw nga Miyerkules. Pesa 13 buwan sa Pebrero tuig 2021. Sangano sa basa atong kauban si kaubang Bobong din sa atong kiliran. Kini si John Andrew Tabugok manamilit kaninyo mga ingon. Ang nagpakabanang katawhan mo ay mataog dalungan sa malambun nga katilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan.